Dul-an sa 700,000 ka mga plaka sa mga sakyanan ug motorsiklo ang mapamahatag sa mga nagiya niini ug natanggong karon sa impounding ug storage area sa LTO 7 kanimutang sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Usa kini sa rason ngano midua sa sugo si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II aron mapangita og solusyon ang natanggong nga mga plate numbers. Adunay 71,564 ka mga plate number sa mga sakyanan nga wa pa makuha samtang 528,772 usab ka mga plaka sa motorsiklo sukad pa sa tuig 2018. Gibanduan ni Mendoza si LTO 7 Regional Director Glenn Galario nga makikadlayon kini sa mga car dealers aron mahatag na sa mga nanag-iya niini sulod lang sa duha ka buwan. Samtang plano karon sa LTO nga himong usa ka one-stop shop facility ang impounding area aron magamit sa nagkalain-laing serbisyo sa ahensya. Mipasalig si Galario nga matuman ang mando ni Mendoza. Sa miaging buwan, 20,000 ka mga plaka ang ilanang na-distribute.